para ba ito matuna, basig mamatay ito. Musantok na sa huna-huna sa tao, maskin anaa sulod sa panimbaho. Nganuman, na-adapt niya ang paghigugma nga tawhanon. Diha nagsugod makita ang bunga sa dili maayo nga pagkatanom. Dili maayo nga similya nga atong gitanom. Mao nga gikinahanglan, una nga pagbasa, kinahanglan pilion ang maayo nga similya. Unsa mga igsoon ang mahitabo sa mga punuan nga dili mga bunga o mga maayong bunga. Kung sa ato nagtanom ta karon diri mga igsoon, akong gikaiskutan nga mangga. Kung ang sanga mga igsoon nga maot yan siya og bunga, ang uban di pa yung muhatag og bunga. Di ba magkaunaw na lang kana nga imong pundot? Kaya hatag lang ni og landong sa uban nimo nga tanong. Mas maayo